I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Kam tulula ali. Ako'y makugos ni mo niya sa party ni Tito Andy. No. Hapo, kaya pa na ako ang pagkugos og bata. It's not what I meant, Lola. Dili makauban ka ng bataa. Lakip na si Abby. Isn't invited. Dana. Unsay bote mo ipasabot nga dili? Nganong dili? Then, dili lang. Pero Lola, kapiin na. O magdada si Abigail sa iyang anak. To think nga sa rooftop pa yun i-held ang maong party. Wa ba ninyo mauna-una ang inconvenience ni ini para sa bata? Hangin sa taas. May mong panuhuton ang bata, Lola. That's the reason why. Oh, who's to say, Dana? Lisod tuod kung panuhuton pa ang bata dito. Tingalig magpuresyo na hinuon. Magsigi og hilak. Kami pa hinuon ang makaguba sa mood sa party. Exactly. Enjoy mo. O palihog na lang ko upaabot ni Auntie sa akong pahalipay dance, ha? Uy, nga naman na. Nagduka na ka? Excuse ninyo, Lola, ha? Dana, ako sang pagkatugon ang bata sa taas. Sa'yo mong good ni siyang nagmata ka kanina, mao nga nagduka og sa'yo. wa pa ba mahigmata si Jerry? Wa pa sa mong pagkanaog ka kanina, la. Akong tanawon karon kun ni mata na pa. Ipahilo na ko na makadiyot si Jera. O kunya, kutawan na kong init na kape si Jeric. Aron mainitan ng iyang tiyan. Ay, sige. Padayon. Dana? Yes, Lola. Hait ka kaayog tinutukan ni Abby. May Tawgon ko na si Marcelino, Lola. May sabutan ming duha. Excuse me. Shuy. Jera, nga naman ang baby, ha? Oo, lagi-lagi kadiyot lang. Ni ano to sa tong kwarto. Hilom na, ha? Kaya tingalik magkamata ang imong papa. Oh. Wa na si Jeric sa mga kama. Ni mata na di ay siya. Ni ana. Padidiho na ka ni Mami. Oo. Ang ano man na? Dili ka? Sakit ang imong tiyan? Kadingat kay kuhaan ako ang haplasa. Haplasan di ka, ha? Shh, hilom na. Nana Jara. Kadingat lang, ha? Ayun na, cry. Ana, nahaplasan na di ka. Mawa na ng imong panuhot karong taod-taod, baby. Dali. Kugos ka balik ni Mami. Dali. Dali. Quiet na. Sige, ito mo sa ba? Sige mo na gila. Ambot. Akong gipadede, dili man siya. Mulingiw man. Gipanuhot tingali. Pero ako na hinong nahaplasan. Muhilom na nirong taod-taod. Madam bata. Ayaw na, ako na lang. Ngayon natin kang ambi. Shh, baby. Baby. Baby, what's wrong? Shh, Daddy is here, huh? Shh. Hush now. Good girl. Hmm? Nihilom, good. Ikaw, ha? Mas nakauyon ka sa bukton sa imong amahan, ha? Of course. She's my daughter. Mihilom naman siya. Ambi na lang. May aksyon na og piyong ang mata. Paingon na nga matug. Ako na Will lang. you shut up? Tingalig dili na hinuni may nayon og katug ang bata. Kisaba ka. Sige. Wa ka na gamit din.
dili ka pagid kahibaw mo pahilom sa kaugalingon nimong anak. Jerica. Dali! Dayon! Agay, Hinay-hinaya ko no ko. Ay, dali Ano lagi pag dayon. mamira ka man ako? Agay. Asa ba ko ni mo dad? Oy, magibuhat pa ba kusinin ka sa kusina, Marcelino? Tarong aglitok! May gibuhat pa kusina, Marcelino. Dali! Sud! Dali! Oh, Oops! Okay. Karon. Liyan na kita din sa sud. Sa imong kwarto na wala naman ka disturbo na to, ha? Nobody ka ni disturbas. Bisan, kalit pang uabot si Abay na ko, Andi. Dili siya mahibaw nga. Ni atang duha din eh. Oy, Marcelino, aksyon naglain ang kabuhin na ko ining kalaki ni mo da. Nganong dinhi magyuta sa akong kwarto, ha? Kano? Wa ka makadungog sa akong giingon ay. Aron way makasamok na to. Way makabati sa atong buhaton ron din eh. Unsa? Ginoo ko. Wa ko magdahom. Nagpakaon na ikong bitining akong panimay. Katiguang na nako unya may gusto ka pang buhaton sa kong pagkababay. Ayaw. Saan ba ko? Ayaw, Marcelino ha. Ayaw pagduol ako. Diha ka lang. Ayaw pagduol. Nay! Ayaw lagi pagduol. Kung mo duol ka, musinggit ko. Usa? Uy! Magsama-sama ka! Nga mo maganing niyata din isod sa imong kwarto. Aron way makadisturbo sa atong buhaton. Ayaw lagi. Tiguang na ko. Mabalik na ning hawak na ko kung imo kong hilabtan. Unsa? Pila ka tuig na taon kung wa makatilaw dog. Ayaw binuang diha. Napilot na taon ning ako. Ha? Unsay napilot lay? Ang ako! Ang unsa pa man di ay. Napilot na niya unya imong buslutan ug balik. Di ko. Wa na ko'y lana, Marcelino. May mga batanon mang daghan sa gawas nga mahimo nimong paguyaban. Nganong ako mag-iimong tuyuan nga tiguang naman itawon ko. Unswa, nay? Unswa? Saan pakit ko? May laing yung ang tuyo ning pagkanunayan ni mo, Dinis Amo. Dili kay kaon ray tuyo ni mo. Lakip di ay ko. Ha? Huwag kay igabaws. Humanta ka hungiti sa ko mga kamot. Imo pang lamyon lakip ang akong siko. Nay! Ayaw lagi. Ayaw diha ka lang. Ayaw pagduol ako. Ayaw pagduol ako. Pero... Waday pero pa ha. Kung mauman o galing yun mo tuyo na ko. Sige. Suklan ta ka. Ha? Unsay? Pero sige. Kung mamugos ka bang yun. Ako na. Ha? Nay? Unsay? Dihara lagi ka. Ayaw sa pagduol na ko. Unya na inikahuman na ko. Ka-agresibo baya ni mo. Maugin mong mga batanon, mga agresibo kayo. Maunang daghan ang nangamabdos og sayo rong panahon tungod anang inyong mga batasan. Di ka maong muhuwat. Ha? Uy, nay, unsay? Shh! Kung maomang ginimong gusto mahita po, ako na'y hubo na ko. Kay di ko gusto imong gisik-gisiun ang akong sinina. Kapoy og tahi. Anja? Nay! Ayaw sa lagi pagdool. Maghubo na lagi ko. Huwat sa diha. Hapurado ra gyud nimo oy. Ay, maupay mi paak ning siper sa kog sayal. Ay, ka-animal oy. Agay. Ay, langay-langay man hinuon. Ay, kapiskot. Ay, di mapaubos ang siper. Ay, pukasan na lang ni oy. Akong panty na lang akong hubuon. Pero ayaw pagtuo ha nga na uyon ko ining gibuhat nimo ha. Supak yun is akong kapuputon pero puguso ka man. Mao nga. Sige. Nay, unsay? Nahubo na nako. Oh. Ginoo ko. Naunsa ka, nay? Naghubo. Di ba mo ni imong gusto ha? Gitabangan talang kaaron madali. Di ko gusto maguba ang inyong panaghikala sa akong anak. Dawa na niya si Abi o niya laki pa ba ikaw? Mga sige na. Sugdi na ang buot ni mong buhaton ako. Muhigda ko ginay sa katre kay tingalig dali-dalion ko nimo niya ibundak na hinoong ko nimo. Sakit para baning kuan kanang kugong-kugong nako. Gani. Ay, Ginoo ko itan. Nakaplastar na ko. Unsa pa'y kipaabot ni mo diha? Birada! Santissima! Banyag sa ilong.
Nay, okay pa ka? Okay pa ko ron. Pero ambot lang kahaon niya kung okay pa ba ko. Dire na! Birahe! Ay, sabi nanay. Ganun kitapunan mo ko di mo sabol. Maghabol ta nga alimuot magkaayo. Ang tabuni kay mapanos, nangalisbo. Sa, kahilas ba yan nimo? Nay, di tam ko mupatol ni mo na yuy. Usa, hilason. Ganun ginaama ko ni mo din sa akong kwarto, aber. Kay may sabutan tas gihimo nga surprise party ni Dina para ni Abay Anding. Unya pang gabi. Sa? Kaugaw ba ni mong kagnay, oy? Ha? Ugaw kay ko na una. Gidalan ka din si mong kwarto. Nga mahayang na ka. Sa? Nayabag ka. Di sa kumupatol ni mo ay. It's a prank. Sige na. Salbakot. Sige na. Sige na. Sige na. What's say, sige na. Ay, sige na, God. Magsabot magkatas imong giingon nga surprise party alang ni Andy. Sige na. Sugdi na. Piskot ning bataa. Dugay magkagbusulte. Unsa man oy. Sige na dayon. Mo ni atong buhaton ay. Mo ni. Abe sa ng panty ko, be. Abe ng panty ko. Itunol pagdali. Darao, kanao. Mo na panty na ko, abe. Ay, mangingking akong kamot akin eh. Pagdali, ay. Mana mo digtapos na misa lagi. Ano din, pulos tinapakan. Oh, dero. Uy. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!